pagkadaku sa mga buhat sa pagkadaku sa mga buhat sa pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, kuyog ug diha sa pundok sa mga matarong. Dako ang mga buhat sa Ginoo, sa tanan nilang ka makalipay. Pagkadaku sa mga buhat sa Ginoo, halangon ug ang iyang buhat ug ang iyang katarong nagalungtad sa kahangturan. Nabantugan siya tungod sa iyang katingalahang mga buhat, maayo ug maluluyon ang Ginoo. Pagkadaku sa mga buhat sa Ginoo, gitagaan niya pagkaon, sila nga mahadlokon kaniya, mahinumdum siya kanunay sa iyang kasabutan. Gipahibalo niya sa iyang lungsod ang gahom sa iyang mga buhat, gihatagan niya sila sa kabilin sa kanasuran. Pagkadaku sa mga buhat sa Ginoo, pagkadaku sa mga buhat sa